margaran mo diha. Kapuya ay. Anong balaya din ha? Kamay din siguro nagpatuti ng tag-iya anong balay. Si Sir, palit mo siya duha ka buok. Saka, lain pag flavor. Kamay siguro ito mo, di siguro successful si ma'am guro ato. Kay patuti, kaya nagtawad ato. Kani payag ay naasin tawad diha. So wayan ako. Para, dagan-dagan ko kalindron. Pana din ba? Ano ka di mo pana? Ang iha, wala problema na po ang iha. Ano na iha? Ba't ka nagkayula? Nga nakatag-iha niya. Daot kayo eh. Di pariha dyan ito problema na. Pamilya ko din inig. Eh, kuha naman, di ba? Gabi eh, kuha naman, tiktor share. Paslak sa iha. Katuon ako, wala pa. So, naman di ay. Wala ko ka-o. Ay, wako ka-o. Shit. Wala mo ko ginangay ko. Wako lang may iba. Ako aday sa moto ko aday. Abante ka ng numero 1 day. Ha? Numero 1 lansang? Ing ano, gamay kayo day. Sa gunang bahan na ni mo god. Mulang. Arang-arang to ko pero sige lamig gyapon day pero plano na ko day nga. Buwagan ako siya. Mangita na ako lain oy. Mausa na ko aday, buwagan sa nako. Akong bana oy kis. Mangita ko giyan ni kadak aday. Gago. Dapat yun nga nakadak ato. Okay. Malamig-on kita mga 6 oh. Guwapa ka. Guwapa sa ko pero mas guwapa ko. Lamig ka. Pero mas lamig ko. Check. Ay, nakaw na ta? Ata. Talaga. Weh. Magpagkapre nga moram tagpareha tani magulanon kita. Balin-balhin ni sa diapre ka bro. Uwi-uwi na tapok niyo pre. Ako nisuliso sug kamay pod kay. Uy. Saan to? Ano yung problema nimo? Ba, problema na ko pre. Gisi ka tong share na ko gud nga. Ang uyab ba na eh, manik klaro pre mag. Sabot siguro sa duha pre. Kaya ako apong uyab pod murag. Bolam. Saya pre mo. Uli mo ganahan, kung ganahan muli sa mua, muli. Di kay ganahan di pod murag. Wala lang ba? Iya wala to ano ba mamiya niya kalit ba? Ngani, dutlan na ta. Isud kayo eh. Ako pre nga basa-basahan ra mo kog seryo pre. O gani among ko ang Ay. Naaraman day mo diring duha day. Ay. Nangari day mi diri kay nami sulti. Nami sulti ka. Kanang ang ligono na nato ang relasyon. Dili. Mana? Di na mao. Sa unsa man day kanang? Dangon na tani wa mo lamig yan mo nga. Ay kay gamaya. Unda na sa kunin mo. Ano man? Di mi maka A, E, O, O. Wala matagbaw. Oh. Mangita may ngani kadak Kung ingani gidakon ang inyong kon mabugat mo ana oy. Ngani kigilo. Okay, labi ang gusto ni. langsang. Uno. Dali pa mi kita mahingi kita sa mo tag kini amo ang dako pas. Hingi. Sakto gid mo. Para kana lang rasuna nga may kanigi sa ligan am sa midila pod. Wala wa magani may reklamo ni ko. Wait. Kani ang magkagwapo ka sexy din ni disong sa inyo mga gagmay. Don't touch me. Di ko kinahanglan mo ato sa payag. Di ay namay manag di ayang manag-uyab siguro na sila rin. Ako na malagyaan di kay murag nag-away sila. Ay na ako'y baligya. Baligya diha. Ay may surong-surong nga ha. Buwag ka ra ba sa mga uyab. Susurong ka. Lain kayo sir. Naalagi ko'y baligya. Kapag kung sa problema ninyo. Unsa man? Gamay inyo ha. Iyak man mo gan mga mo. Mga dyan ay problema ninyo. Yung mga babae no, kani ra yung giapas. Huwag mo nang apas ang gugma nga 101%. 101%? Yeah, but na sir. Aray sir, tinuod ni sir. Unsa ba siya? Baligya, usa na lang dyan ni siya sir. Unsa lagi na? Star margarine makatabok sa. Oh no. Oh. Hatitin. Oh. Sabi ng teste dyan, pwede babayaan eh, makatabok sa. Ganahan ko. Ganahan ko. Makatabok ka rin sa tooth sir. Kanang nga mana na di mo niya ang mamaligya di mo ana. Di mo ato sir. Tilaan man niyo dapat daan sir. Adili, sir. Adili di ay. Unsa de? Kani sir ba, tilaan dapat then human. Tilaan dako lagi na sir. Aw! Ay pagkita nimo. Ya tilaan nimo. Ya tilaan nimo. Hey, ako dyan. Adili. Adili na magsilbi. Mendapat Ang namaligya man gyud. ang Ako sir, dali sir. Dali sir. Ayaw lang una. Ingat kena igong oo. Gamay ra kining oo nya na. Impo yung giduot sabot ikagamay. Oh, dito pila ni siya. Effective niya? Oh, sa kalibo.
Sila ka minuto o segundo mo epek. Lahi man ko ni siya sa upan star magarin. Ikuha ni mo ani automatic na yun. Mudako na yun. Buhubog na. Minut. Matay Muro na pakag putiukan. Ino tayo pila mi? Skalipo. Tapos 500 na tani pre. 500 pa. Ah, onya lang mi bayad ni mo kuan. Oh, makita ang epek. Kita ang epekto. Ah, inyo Kuha na kami sir dire. na sir. Oo, mo na dia. Na alam mi dia na kung kuan maningil ka. Sure ba? Lagi. I-post ito mo Facebook, vlogger din mo. Ano mi anay, ikaw na ipiki lang dita. Oh, Kita magi. ba ako ninyo? I-post mo sa tika sa Facebook basta adi ni mo effect. Sige. No, sige bantay ha. Malikot Wata na o. Di, ikay huwat dire kay mga to mi. Ewan to kay amo to testingan. Tingan. Sige sir. Adiri kong buwata mga kuha naman na sir Masa ni mga haplas ya tilaan. half hours ra na. Imura na ipaghid sir, gumawa paghid. Ipakuan sa babae kayo. Patilaan. Oh. Sige na. Babe, uy love. Love, asa mo? Ano na mo dili oy? Good news. Sama na. Nakapalit ni ka ng effective kay nga para padako sa mua ba? Nakapalit mi ni nang punsyana. Ito masabit kay lumot pa yan ako kay boobs. Effective kayo. Effective siya yang Sure, pamaal. yun, no? Oo, nya. Parang sa Usawa magbalikan man na po. Di ana ora ko ni siya. Ipaghid ako ninyo sa mua de inyo ra ko tilaan. Dako na kuno ngayo. Malipay na mi. Kana yung pakwan nga buak. Usaw mo jud nagkabuak. Bantay bitaw ini kuan ana ha. Kana mo ganahan mo tong kagamay. Dili, dako ni yun sa epektibo. Half hours ra kuno. Dili sa half hours. Suwayan na ta, suwayan. Talikod na tapi. Talikod na ta. Talikod. Dugay man la sir. Uy, di mo siguro ko mabayaran ani. Antuon ako be. Gatay mo. Wala klaro. Klaro mo na natay. Wala ba ang gutik ingon ni ko alam nga. Amok nun ni ka. Kon sa sutos punsyana iwa mo klaro paligid punsyana. Ang gaya ninyo sir. Uy, ang bayad. Uy. Ang nabayad punsyana ay sila ka paningil punsyana. Mo ni punsyana ya. Ay, paano mo baligya oh? Ni sa mo te. Nawa na no natagbo sila. Awa mo na. Hubag kami. Buhata na ni hubag mo na ma'am. Hubag mo na na imong kuan. Oh, effective guys. Dako kayo na. Oh, ni dako ni lasimod. Lasimod mo ni dako. Di na may bayad ako be. Bayad. Mo na mo success. Sa success. Na, igor na mo simot sa bangag. Oh, bayad ah. Ano testing area mo? Ayaw na lang sir. Bayad. Dagan ako sir. Bayad na. Ayaw sir.